Duga na ako, perte manggamiya sa kong kaon ron bay kay ang sudan ba dabis kay litson manok. Kabusog lami ginuntag na dessert eh. Pero mingaw man rong adlaw bay asa ka sila kulot jikoy mila ulid. Wala may tao. Boss MJ. Oy, unsa man alot? Boko. Ano eh? Asa lagi ka na? Tuway. Lubi? Lami. Awa. Oh, dili na may uli. Ako ano nilot kay di nagkuhan ko ba cravings ko og kanang dessert. Dessert. Iuli po na sa kuha po. Di lamay kayo inom ba? Dali lang gud. Ito po apurado kay ka. Unsa man kada mas nga ikuha ra man og galit. Way panangid. Ay pagbutlot unsa man ka di ka manghatag? Umangatag man. Pero ay langot da. Aw naaram na ina. Iuli na ako ah. Pay na po kami. Dali sa baga, dali lang. Mahurot lang na di ko kayo naman na. Ay wala oy. Gihurot na oy. Wala na bilin sa kuha. Pilak man kayo. Ay pangayo. Ana? Grabe ning dabulagan ni boy. Sirok yung kayo ba? Awa, gihurot na sa buwang. Ano nahurot alimtan ako. Nalimtan nga imo nang giana o gihurot nimo tanan. Asa man ni mo gikanlot? Dito na sa minteryo. Halad na dito. Ang pastilanan pud ni mulot oy. Magsakit atong tiyan ani. Ngulangol mong kagod di mo ka pakugong. Nagsakit gyud akong tiyan no. Pastila nakuwasan. Ilo palibang mo nagay ko. Tamalibang ka dito ta. Dito sa dapit ko kabing may kanal. Tara dali. Oh no. Ay dali ra talot, dali ra talot. Dili kita makita diri sa mga tao. Ay naku, di mana. Makakita mo sila wala sila inabot. Pinang sakit sa kumpiyan. Ilingkod lang. Bawa po ni mong tailot eh. Muha pod baho kayo. Tapit ang mga manlot. Eh, dikit kayo ba? Tarutan ang wadi ang pasilita oh. Hindi kita ko singot aning kuan na oy. Wala na ka diya. Lapit na bahuag ni mong tailot eh. Lapit na ko manlot. Nakipag-ilo diya. Naa, pero maora ni. Dua ka buhok. Basta lang gagmaya mananalot uy. Pwede ka kadalag pang ilo day. Kabalo ka nga nagdali-dali ko. Paapon ni mo eh. Ini isa-isa lang tabi amin ng isabi. Diri ko. Ami ba? Kung kaya ni mo yat na. Hindi mo yatag. Gagmaya po na yung sao man ipaggamit lot. Di ka kabaluan ni. Kabisi ka ni. Sao man lot. Anaon ni siya, anaon. Tukwa na po ko. Eh, Anaon. nya. Paguman, anak na sad. Anak ni mo, anak, anak. Paguman, isiyo ni mo ni gamay. Hindi. Ibutang diri. Nya. Katapos, isulod imong kamot. Uy, tagap. Sulod imong kamot. Anak ni mo. Wa na. Tapos kaning gamay. Panghinlo na sa kuko diha. Maka pa ni mo eh. Diba? Piskot luda po ni mo lot eh. Dali, dadam ba? Abi mi pa. Piskot yung batanit jawasan mo lot eh. Buwag tayo eh. Dut, balik din sa bago.